Yaw kita gingon yan sa Talisay Boulevard. Mahanap-hanap daw kag din chicks. Mahanap lang kag baye. Bakit wala manig di? Si Padi bagay ni. Padi. Yaw di. Tano man Padi. Ika nga yaw ka manig di. Tano ano pighanap mo di? Baye. Aw syempre Padi ta. Baye man ang itagan tuyo kag di. Nahiling muna may kitang bata, mahanap lamang dyan ng puro ilusyon lamang ko ta dyan. Sa buli ni nanyang pagkaaluya mong marainan sa baye, magkasta ka ng ganigin. Siin akong pagkatorpe mong an. Hindi gusto mo patunayin gulugod sa imong ngunya na makakakuha kong baye ngunya na hindi ka naman kintiwala sa kuya pa de, buli ni nanya. Dahil lamang akong binsido kang pa de. Kailangan kong binsido kan sa imo ng mga tirada. Ay ka man makadaling baye. Kato pa ko ta. Kato ka pa ko ta naka-ilusyon kang kahambugan mong an. Jesus. Hari daw lamang ko pa di kang mga style mong an. Ayun daw pa di. Ninina niyan. Garo mo na lugod kung pagkapasupog ka nagidoy sa katawuhan na niyo. Araw kan may baye gislikodan ko imbis na madiskartehan ko lugod ni dayta. Pigayo muna kung supog na torpe araw kan araw. Ay, lintan pa din. Ginado, maduman lugod to. Rinaut muna naman lugod sa banggi ko. Mauli na lugod ko.